Magluto ta og pamahaw karon. Himuon natong espesyal. Simple lang gihapon, isda ra og putan. Ang atong utan di ay mao ang pinakbet. Ready na nga to ang pamahaw. Simple lang kaayo. Pritong isda. Pinakbet. Tayo na dito sa usawan. Okay. Simple lang, no? Dili ko maggamit o kutsara tinidor kaya mas matagang tamandig na ko ang kalami sa akong kaon kung kinamit ko. No way, nahigas na ito. Kalimtin ninyo nga naagay at sal pirmi ang inyong ganalutuon na utan makadiha o sinabaw. Make and ka. Makapagana gid ka.
piso lang bitaw. Hila. Pagkaon. Marag feeling na kung way lamia ang gikaon kung walay kauban na sila. Aside lang sa katong mga pagkaon, di gyud kinahanglan ta sila. Pansin ng kape. Simunanin ng inyong nasudan. Perfect and partner, diba? Sulay galit ninyo. Sinumbagi ang kainit sa kape o ang kahalan sa silid. Pas ang pamahaw. So kato mao ako ang pamahaw karon. Hope you liked the video and thank you for watching. Kindly click like, subscribe, and share. And to everyone, don't forget, be good, be kind, God bless. 'Cause I'm in the stars tonight, so watch me bring the fire, set the